guys, nag-init na taog tubig. Gisi ako sa nina. Gisi. Nawa. Nag-init na taog tubig. Mangapi. Guys, ato ibalihin yung bahaw. Yung bahaw, oh. Ibalihin. Ito na ito, guys. Lamisa. Datong takluban. Itong bakaw. Luban. Taba. Puti na. Bunal teka. Kung manuka ka. Guys, maglungag ta. Pula mong bugas o pula.
Pero pa nakalunga kay dugay man nakamata. Ha? Dakong kapira pag matanong ba? Nga. Tindahan. Ang tiil. Yung tiil nga nababag sa kakriba. Gipabot niya doon sa nay kuan, pertahan. Mula ka ko, idagad yung nga anak. Takbo sa atin yung roon. Latusong ka na ha. Wa na din yung kuundahin. Pero ayaw dahil ka masapit si Mula. Kape na. Ano? Ay mudagkan na po kape. Ay. Hindi ako hapon nililihat. Kita dapat pa. Giwa tag lamas kay magsangag ta kanon ba. Ay sa kanon sangag sayang. So atong sangagon. Sangagon nato na bahaw kay gikan ni isare patong sangagon. Nagato na siya guys. Itatag mantika. Tapos namang lamas ari. Lamas. Sangagon nato na siya kay sayang. Guys, oh. Sangagon na itong bahaw. Ako'y panuklay. Init lang siguro ni. Pa. Sana init na guys. Bahaw, sangagon. Okay, lamas. Ragod, lamas ragod i sagol. Anay maga etcetera dira kayo tay ipalit. Char. Bahaw ni siya guys.
Di naman ni sarep. So ato na lang sangagon parang mahurot. So, isa sa kuglamas. Sinangag na bahaw. Lalo na itong bahaw guys. Minot na. Kay isa. Isang kay bahaw no. Guys. Sanagon, parang mahurot tanan. Guys, so inaan na tayo na itong mantika guys. Prito tagbuwad buwad. Power on. Bluetooth mode. Otot mo. Bluetooth connected. Buwad guys. Taka ramang ka. Buwad la guys. Parisag gasing nangag. Labok na lang iyang
kay magkata na gulay guys. Okay. Asa man gabi ni mo gibutang? Gabi guys. Okay. Yes. Okay, guys.
Ha? Kami po sa ang bako ng buwan. Ito yan. Guys, nagtututo na pa. Yan guys. Pinataang gulay. Luto na atong kinataang gulay. Yan guys, oh. Ito na may nalay kulang. Pa gapon tungtong o bangko dito dapit dapit sa sapa. Ay, ikaw! Tawag ka po. Oh! Guys. Suka ito nga, ha? Sir. Lugagan mo na ito. May dinuod mang ang pakanin. Nakakita mo kung istega atin. Ito, sige. Huwag mo agaling ito. Lugasan. Mga kasi lang nandara, ma'am. Ito. Ano mo? Ito pa ipakli ba? Sustante. Ha? Kala sustante, nakaputos yung Blue. blue Ito tayo sustante. pilay takos. Hindi. Ito ang pal. Tatay. Siya katakos. Di ba tayo ni Daray?
Akong bata katulog na natulog pa may klase. Putong nandiyan ni. Bibi, ano ikaw ba? Danira, Tubig. victim of blood. Pingit na. Nakakaon. Uglaw uyo, pandoy. Kanang nga eh. Gabi. Ulit ko dyan lubahan na ada na ng lubi. Napadat ko isa. Yo, ring. Lewa na yung gikwa, nagsin nga nawala. Wow. Na, taraw. Lagi na. Agay. Ibo. Abot na lagi. Tulan man si Manoy. Ito na, ano na. Will. Ngunit alilita lang. Kuha ni Mang Ron, uma. Hindi, ribi. Adul, ito ilang supervisor. Ilang area manager. Pwede na yan. Idong, dega po. Nakasula. Di ko sumunod. Malaki pa yung balang ko, ma'am. Ayaw ko. Tinang kay gihagit, ma'am. Utangan, ma'am. Ito. Pwede na yan. Fill up na. Fill up. Pero, may- Itamusan. Pero may mamaynos na puto no. May nusan. Adi, dili may nusan doy. Di ka mangitag patsap ni mo mo na di ko mo patsap kay ako may mangitag kanang lit. Ang Ngunit ka? 12,000 kay 8 man. 8 man ka ang 12,000. Adi ko. Aka 2,400 yun. Kay kilolo kiraan nga. Minto. Say. Sila rin na, itulong sila dahil. Naglakaw sila? Marunong sila? Kumbid. Tako my day spaghetti dana. Sama to spaghetti ni mga nay tapir me. Nani to ito mga tapir. Wait, episode ay namin.
Sakay. Alto sila sa itong mikro. Kapag may laman ko sa ito na sila isa. Atong nitabang ni Dapin mo kay ba? Oh, hugasin na imong baso ha. Suntuyon ta ka. Nalo ka karon. Bye. Walang yugasan na. Andrea, ano na na? Ibangan ko na.